Misaad ang Cebu Electric Cooperative kun Cebeco nga motabang sa pagpaayo sa mga gubaon nga linya sa kuryente dinhi sa isla sa Camotes nga giduma sa Camotes Electric Cooperative kun Celco. Mao kini ang gipasalig ni Assistant General Manager sa Cebeco nga si Ronel Aranyes ngadto ni Gobernador Gwen Garcia atol sa tigum nga gipatawag niya sa mga opisyales sa Celco ug National Power Corporation kun NPC aron solbaron ang padayon nga power outages sa isla sa Camotes. Atol sa meeting na hibawaan sa gobernador nga daghan ang kinahanglan ayuhon nga fault line sa Celco ug ang NPC kinahanglan sab nga usbon ang setting sa generator. Base sa evaluation sa Cebeco, nakita nga dili lang ang upgrading sa power distribution line sa Celco ang problema apan lakip usab ang pagbutang og protective insulator sa mga kable aron malikayan ang interruption sa kuryente. Matud pa sa findings nga gipresentar sa NPC nga usa sa nakadaot sa ilang mga linya sa kuryente mao ang mga mananap ug mga sanga-sanga sa kahoy nga mutugdon o sabod sa kable. Please do not give us these ridiculous reasons. Please. How can you even, kamo NPC, how can you even try to show that as that? I would presume ang Celco mo ingon ana, kinahita naman ni tanan rason nga ilang makuptan. Nahangtod sa karon ang tinuod ana bottom line gyud wa pa gyapon na sila ka-upgrade sa ilang linya. Ayaw na i-appeal ng mga tuko diha og mga langgam kay naa pud mituko og langgam dito sa Cebu City. Dugang sa Cebeco nga gawa sa pag-upgrade sa power distribution line sa Celco gikan sa single phase ngadto sa three phase kinahanglan unahon gyud ang coordination protection aron hinay-hinay nga mahatagan og kasolbaran ang problema sa power interruptions nga maoy hinungdan sa sunod-sunod nga brownout sa isla. Nang hinaot si Garcia nga aksyon na na sa NPC og Celco ang yangungo sa katawhan sa Camotes tungod kay naghatag kini og dakong kadaot sa ilang mga negosyo o sa turismo nga mao ang number one economic driver sa Camotes Group of Island. Kay sayran man ta nga ang kining kuryente mao mo gini prime movers mo gini siya sa development sa Mataguan gud kini labi na ni diri nga daghan tourist. Si Garcia nagkanayon nga dako kaayo og babag sa kalambuan sa maong isla ang dunot nga serbisyo nga gihatag sa Celco og NPC sa mga konsumidor sa isla. I mean, in behalf of all the resort owners and management here in Camotes, kanang kinahanglan gid na mahatagan lag solusyon ang electricity here. Dako og pasalamat si Garcia sa Cebeco tungod sa pag-intervener ni ini. Again, I'd like to thank Father Joaquin Silva for really having iyang ginima nga ang Cebecos 1, 2, and 3 are the top electric co-ops in the entire country. His leadership is worthy of emulation by the entire electric cooperative industry. Samtang mipadayag sa ilang pasalamat ang mga mayor ngadto sa gobernador og mihangyo sab sila sa Celco nga mosumiter og klarong reports matag buwan kalabot sa power tripping. No nya pasalamat gyud dako sa atong pinalagang gobernador na siya gayon naninguwa na matubag yun din atong problema. Magtagbo pag-usab sunod semana ang gobernadora kauban ang kadagpuan sa Celco og NPC alang sa pag-finalize sa commitment aron nga mahatagan na gyud og kasulbaran ang dugay nga problema din sa Camotes. Iya usab gilauman nga mo-attend ang kadagpuan sa Cebeco 1-2-3 ilabi na ang ilang pangulo na si Father Francisco Picang Silva, Celco Board of Directors, NPC ug ang bag-ong independent power provider nga mao ang Camotes Corporation. Gikan dinhi sa lungsod sa Tudela, kini si John Fredson Granada.